ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sasapa. Unsay mo itong ipasabot? Gisuwatan ni Ubahad. Unsay gisubat? Mamatay ka. Unsa? Tinuod ka, Sabrina? Pula ki Rodel. Sabrina, ang laki mo diha. Ugma, musay kong pauli diha. Kinsa ka nagbinuang og suwat sa akong chart. Magsulti lang niya ta diha. Sige, bye. Bye, Rodel. Nga naman eh. Kinsa man ka ang nagsuwat sa bahad sa listahan ni Sabrina sa mga patay? O ka nang nakasulti man si Mama nga si Sabrina ang sunod target ni Lolo Romero? Naunsa man to si Rodel? Kalat man niya gi-off ang cellphone. Mura og doon na siya gikadlokan, ana. Mao ba, Ma'am Sabrina? Mura siya nakurat sa akong gisulti. Unya gi-off na niya ang cellphone. Nahadlok ang tingali sa bahad, ma'am. Posible. Kinsa man sa dili mahadlok sa gisuwat sa akong chart. Nagbahad man niya nga doon na sa patyon. Ang pangutana, kung kinsa ka ang buot niyang ipasabot siyang pagsuwat ug mamatay ka, ma'am. Ako? Ikaw, Ma'am Sabrina? O, ana. Klaro kaayo nga ako iyang ibaharang nga patyon. Tungod kay ako ang naghimo na ng maong chart sa mga nangamatay dinhi sa yuta sa banlot. Nakatulong si Mama. Sakit kay puti pasabot sa gisulti ni Mama. Nga gisugo siya ni Lolo Romero aron si Sabrina. Si Sabrina na sa mga target tong sa daotang plano. Minabad mo na akong Dili ka si Mama ang nagsuwat sa bahad dito sa chart ni Sabrina. Ayag naman di ka, ayo. Hello? Ana? Ana? Uy, ano man niya? Ana? Ma'am Sabrina? Ma'am? Imo kong gitawag? Ikaw ang niabli ni Pultahan sa among kwarto ni Rodel? Dili man, ma'am. Abli naman ni Pultahan sa pagbatala ko karong buntag, Ana. Ha? Pero, basi ni ka rin nag-abli, anak, ma'am. Dili mahitabong malimot ko, Ana. Akong gilaki ng Pultahan gabi sa dahil na akong higda sa kama. Ako ning gi-check og kaduha. Ang tubigan ang bitana. Sigurado gid ko nga ako ning gilak. Pero karon nga naman ni. Abli na. Dako pag pagka-abli. Akong pangutanon si Manny Carding, ma'am. Ingon man si Lolo. Kahumot sa kong ninatan. Manny Carding? Oh, Noy, oh. sultis tinuod. Ikaw ba'y nag-abli sa kwarto ni Ma'am Sabrina gabi eh? Ugwa na ni mo isira? Unsa? Wa ko muduol gabi sa kwarto ni Sabrina ana oy. Dinhira ko sa kusina matug. Diha sa taas nga bangko. Pero Manoy, doon ay maabli sa kwarto ni Ma'am Sabrina. Ma'am Sabrina. Ma'am,
O ako no sila maablis si Manit Carding o Lolo Elmo sa mong kwarto. Kun mao, siya ang miabli ini. Kinsa man? Ang nagsuwat og bahad sa akong chart ang misud dinhi sa akong kwarto. Siya ang misud dinhi sa akong kwarto ang nagsuwat sa bahad. Ngayon nakasiguro man ka nga siya, Ma'am Sabrina. Tanawa ang sahog ana. Mga lamaagi sa sapatos. Dinhi siya. Misud siya og mipaduol dinhi sa akong kama samtang natuog ko. Gusto na ko mo pauli sa bahay, Rodel. Magpaabot na sa hukom sa imong doktor, ma. Mabuang ko kung imo kong itipon ang mga buang sa luyo, Rodel. Dili ka buang, ma. Di ka matipon na nila. May kay nahibaw ka, nga dili ko buang. Mauli na ta. Huwag na ginato ang desisyon sa doktor, ma. Nanawag sa Sabrina. Ay nga bang dili man na nimo siya tubagon din sa akong atubangan. Doon na mo yung sikreto, Rodel. Hello? Rodel? Rodel, Love? Masa ni tabo diha? Anong mura mong kagwa mo himutang? may taong nakasud sa atong kwarto gabi, Rodel. Usa? Nakasud siya samtang natuog ko. Huwag yun sa man mo pagkaibaw nga doon na nakasuod nga tao. Naapa sa sahog karon ang iyang mga tunob. Dako siyang sapatos. Sapatos sa lalaki. Usa? Lalaki ang nakasud sa atong kwarto, Rodel. Lalaki! Kamu lang sabihin na. Mayo tingaling nga magtawag ng pulis. Ako nagisugo si Carding. Kanos ang mamauli si Mama diri? Nagpaabot na lang ni sa desisyon sa doktor, sabihin. Sige, sige. Kaya ako nang ipatanaw sa pulis ang mga tunob sa lalaki diri. Iya pero patanaw sa mga pulis ang imong hinimong chart nga gisuwatan og bahad. Kano sala mo makabantay nga may nasuwat ng bahad sa imong chart, ma'am? Gabi ilang. Ikaw ba ang unang nakakita ini? Dili. Ang akong katabang nga si Ana. May ubay ka sulti imong katabang? Gabi na to. Mga alas 8 pasado na. Bisod ko sa kwarto nga giingon sa kong agawon nga ato ko matog. Di nahimutang ang listahan sa mga nangamatay ining dapita. O nakurat na lang ko sa dihang akong nabasa ka ng mamatay ka sa listahan. Wa ka ba'y ginudahan si mong kauban sa bahay nga maoy nagsuwat ini? Wa. Bisan nun sa una ko kuna-una. Way makahimo sa pagsuot og bahad sa akong listahan. Og sigurado ko nga ang nagsuwat sa bahad mao ang misuot sa akong kwarto samtang natuog ko. Sa imong una para ka kinsa maka ang maong bahad. Ambot. Basig para nako. Kung para pa nimo ang maong bahad, posible nga patay ka na karon, ma'am Sabrina. Gusto ka? Kung siya ang tao nga misud sa among kwarto, iya na unta kong gipatay. Ngano naghimo man ka og charge sa mga nangamatay na pita, ma'am Sabrina? Tungod kay Tungod kay unsa? Tungod kay sa katapusang namatay. Si Elsa. Gusto kong mahibaw kung nganong diha siya ilabay sa among hardin. Nagduda ka nga doon na ni rason? Oo. Mensahe ni sa mga nagpuyo din sa bahay. Nganong tuwagan sa syudad ang imong bana, ma'am? Nagpa-ospital siya sa akong ugangan. May sakit ang imong ugangan? Demensyang yang sakit. Okay. Nagong calling card, ma'am. Kung doon na kapilayang natingad alin tawag ako. Okay? Okay, sir. Sir, mahimong mangutana. Yes, ma'am. Unsa man na? May nahibawan ka ba bahin sa kulto nga dinhi maghimo sa ilang ritual sa yuta sa banlot? Kulpo? Oh, kulto.
Isod-an or isagol sa kanon? Isod-an, dili isagol.
Mangko budburo lugadlo matambaka ta isdadri. Prinskola na isdadri dam. Adlo matambaka tulogol at adlo matambaka lagot ay mangko dre. Mangko budburo. Mangko budburo lugadlo matambaka ta isdadri. Ada. Mangko. Ada.